First we have turin. So, It smells so sweet. Delicious. Next we have Panasol. Oop. Yeah, let's try it. The filling is so yummy. Wow, Jennifer. Hoy, Jennifer. Wala pa ito natapos ang imong chicken feet. Nagbalik ka na naman, nagpakita ka na naman, tapos subong sa tanan nga pagkaon. Ang paborito ko pa nga turon. Hoy, buktot nga lilintian. Lilintian nga buktot. Bes kan ako anime. Daw ako high blood dun. Kani pati do pipong ko plaster pamati. Kan subong nga punto por punto. Si Hunchback of Notre Dame, siya na naman ang mawaswasan. Una nga punto. Hoy, Jennifer. Hoy, Jennifer, babae nakipag-lips to lips sa libo-libo nga buyog. Nanamian gid ako sa mga content nimo. Nanamian gid ako sa mga video nimo. Kay makuha mo gid magpainit sang akon ulo. Inang nagkagat ka lang, no? Wala mo man ganito ginusap, wala mo man gintulon, pero mambaka delicious. Pwede pala inang baghak ka? Pwede pala ina? Katonto ina isa imo. Amo nang galing budlay kiti layo ka na. Amo nang budlay kun ara ka sa malayo sa iban ka nga pungsod. Budlay kun layo ka indi mo matangkugo. Kaduha nga punto. Pilit ko gid ikaw ginaintindi. Pilit ko gid ikaw ginaintindi. Babahi nga bungahon ang buhok. Gapahin mo yung tong chicken feet, hilabtan. Gapahin mo yung ang turon, hilabtan na naman. Tapos ang pandesal, emo pagid, hilabtan. Halin sa mga gagmay kita, ginatugduan kita kung paano magkaon. Simple gid lang. Emo kagton, emo usapon, tapos tunlon. Kung wala ikaw ngipon, pues sup-supon. Tapos ikaw, ano matugdo sa inyo? Daw hindi ko maintindihan. Ikatatlo nga punto. Amo na ka namit sang turon. Ginkagat mo pa lang. Namit na biskan kalamay pa lang ang imo na tilawan. Pero pagidayahan ko ni imo to usapon, may langka, may ubi, kag may saging pagitpus. Pwerte ka namit turns. No? Kanami sa imo mag-review. Honest ang imong review nga baghak ka kay kanamit sang turon. Kita mo lang sa imo nga pag-review. Napainit mo na naman ang akon ulo. No? Sa kainit sa akon ulo, doon namin kay dasok sa tamburong ang paligid-ligid doon. Ikaapat nga punto, kanin mo untay ni golden rule sa aton kabuhi. Kay kadamo na naman sa mga tao nga ang BP nag-shoot up. Himo untang golden rule, anong golden rule? Simple gid lang. Ang kaarte, ibase sa beauty. Kalima nga punto, turon, pandesal ub. Hoy, babae nga kiwi. Ang Diyos ko, patawara ako. Patawara ako kagapon. Pila na naman to kamay namon, Abi Maria, pangamuyoon na akong sa confession. So, buong mabalik na naman ako. Kahit nakita ko tong video, ba, Diyos ko, may nabuyayawan na naman ako. Pasalamat ka lang, Jennifer. Pasalamat ka lang, Jennifer, kaya wala ka sa tupad ko. Kaya kunwari ka sa tupad ko, kalbohon, takai mo. Tapos tara nga galaharapok sa imo, ang imong bibig, ang imong dughan, kag sa likod nimo, pang boss dekon ko.